Mayong adlaw, karong adlaw atong isgutan kung sa ang Christianity o Christianismo na sa atong masabtan. Hello, and praise the Lord. Ang Kristyanismo is usa sa pinakadako nga relihiyon sa tibuok kalibutan ug naa kini 2.5 billion ka mga followers. Ang Kristyanismo gibahin ngadto sa 45,000 ka mga grupo, lakip ang Katoliko, Eastern Orthodox, Protestante, Evangelical ug uban pa. Matud pa sa mga kaparian, anong lain-lain man ang mga denominasyon o dili pagsinabtanay o pagbahinbahin makitatanan tao ra. Kaya ang mga kalainan sa kultura nakaapekto sa atong pagsabot kung unsa ang Kristyanismo. Apan adunay usa ka butang nga giuyunan sa matag usa nga Kristiyano. Kini nagiusa sa 2 ka bilyon nga tagasunod nga siya ang pundasyon sa tanan nga relihiyon ug kini mao ang persona ni Hesukristo. Siya ang gasa nga gihatag sa Dios sa katawhan. Si Jesus mao ang anak sa Dios nga mianhi sa yuta aron sa pagpasaylo sa mga sala, paghatag sa kinabuhi, tudlo sa kamatuoran ug pagbangon gikan sa kamatayon. Ang pagka-Kristiyano nagpasabot lang nga mituo kang Hesukristo. Gisugdan ni ang Kristyanismo ug giusab ang kalibutan. Aron mahimong maayong Kristiyano, kinahanglan nimong higugmaon ang imong kaugalingon, imong silingan, imong higala ug bisan ang imong kaaway. Ug karon, mao kini ang mga ritual sa Kristyanismo. Una, baptismo. Ang baptismo sa Kristyanismo usa ka sagrado nga ritual o sakramento diin ang usa ka tawo gihugasan pinaagi sa tubig, nagsimbolo sa espirituhanong paghinlo, pagkatao pag-usab o sa pagsugod sa Kristohanong pagtuo. Ikaduha, pag-ampo. Ang pag-ampo sa Kristyanismo usa ka hinungdanon nga batasan sa komunikasyon sa Dios. Naglakip kini sa pagpakigsulti sa Dios, pagpahayag sa mga huna-huna, pagpasalamat, mga panginahanglan o pagpangayo og giya, kapasayloan o kusog. Ang mga Kristohanon nagtuo nga ang pag-ampo usa ka mahinungdanong paagi sa pag-amuma sa relasyon sa Dios, pagpalawom o pagtuo o pagpahiuyon sa kinabuhi sa usa ka tawo sa kabubuton sa Dios. Ikatulo, Pasko. Ang Pasko sa Kristyanismo mao ang pagsaulog sa adlaw ni Hesukristo nga gituhuan sa Kristiyanos nga anak sa Dios nga manluluwas sa katawhan. Ang sunod, ang mga pagtuo sa Kristyanismo. Una, ang Biblia. Ang Biblia mao ang sagrado nga kasulatan sa Kristyanismo. Ang giisip sa mga Kristohanon nga inspirado nga pulong sa Dios ug ang otoridad nga giya alang sa pagtuo ug buhat. Naaki ni siya duha ka nag-una nga mga seksyon, ang daang tugon ug ang bag-ong tugon. Ikaduha, pagkabanhaw. Sa Kristyanismo, ang pagkabanhaw nagtumong sa pagtuo nga si Hesukristo nabanhaw gikan sa pagkamatay human sa iyang paglansang sa krus. Usa ka panghitabo nga sukaran sa Kristohanong pagtuo ug teolohiya. Ang mga Kristohanon mituo nga ang pagkabanhaw ni Jesus usa ka gamhanang pagpakita sa kadaungan sa Dios, patok sa sala ug kamatayon, ug kini nagpamatuod sa saad sa kinabuhing dayon along sa tanang mga misalig kaniya. Tulo, ang Espiritu Santo. Sa Kristyanismo, ang balaang espiritu may usa sa 3 ka persona sa balaang Trinidad, kauban sa Dios nga Amahan o Dios nga Anak. Ang balaang espiritu nasabtan nga presensya sa Dios sa kalibutan karon, aktibo sa kinabuhi sa mga magtotoo o sa simbahan. Ang mga Kristiyanos nagtuo nga ang balaang espiritu adunay hinungdanon nga papel sa paggiya, paghatag gahom ug pagbago sa mga individual o komunidad. O kini ang mga practices sa Kristyanismo. Una, pagbasa sa Biblia. Ang pagbasa sa Biblia usa ka hinungdanon nga practice sa Kristyanismo. Tungod kay ang Biblia giisip nga sagrado nga kasulatan nga nagpadayag sa kabubuton sa Dios, naghatag og giya ug nagtabang sa mga magtotoo. Ang mga Kristohanon nagbasa sa Biblia aron masabtan ang mensahe sa Dios, magkaugmad og relasyon uban kaniya o makinabuhi sumala sa iyang mga prinsipyo.
Ikaduha, ang pagsimba. Ang pagsimba sa Kristyanismo mao'y sentrong bahin sa pagtuo o naglakip sa pagpasidungog, pagsimba o pagtahod sa Dios. Kini usa ka pagpahayag sa debosyon, hugma o pasalamat kung kinsa ang Dios ug unsa ang iyang nabuhat. Ang sakramento. Sa Kristyanismo, ang sakramento o sa karelihiyoso nga rito o seremonyas nga gituhuan nga maghatag og grasya o usa ka makita nga timaan sa usa ka espirituhanong kamatuoran. Ug naa kini 7 ka sakramento. Una, bunyag, kumpirma, pangalawat, kumpisal, hilog sa masakiton, orden sa pagkapare ug kasal. Ug mao kadto ang bahin sa Kristyanismo. Ako di ay si Kidi Guzman. Daghang salamat sa pagtan-aw o pagpaminaw. God bless.